Wow sa katinaw. Nihit sa kahulugan. Sibya TV, Masaligan, Madampang, Malauman, Kamatuuran, Masabtan. Sibya TV. Oras sa CBA TV alas 7:03 na sa kabuntagon na Bayang Buntag, Sugbo, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, Timog Kalibutan, kung sumabot sa gipalangyab nga CBA sa CBA TV, kini ang ato CBA TV balita sa alas 7. Sa ato mga headlines sa karong mga orasa, Dole, Department of Labor and Employment may pahinumdum kalabot ni sa suhulan atol sa kalagkalag karon og ugmang adlaw. Samtang laing usbaw sa presyo sa lana ipatuman ugma. Senador Kiko Pangilinan miauhag apilo na sa paghatag og cash assistance ang mga mag-uumah o mangisda taliwa sa pagsigi og saka sa presyo sa lana. Dito ang overloaded kadtong nitikyaog nga motor bangka dito sa kadagatan sa Bantayan, Sugbo nga resulta sa pagkakalas sa usa ka kinabuhi. Mga plastic barriers diha sa mga publikong sakyanan mahimo ng tagtangon, di pa hinon masiguro kung apil na bata diri sa ato sa Sugbo. Muling ko na ba si full mayor, si Vice ug acting mayor Mike Rama sa syudad Sugbo sugod karong adlaw samtang dugang 2 ka milyon ka mga bakuna ni abot sa Pilipinas. Samtang sa laing balita sa paugnat sa kusog, labi na sa mga nakarangkada na mga duwa sayo kayo ning oras diri sa ato sa Pilipinas. Sa National Basketball Association naghuma na ang sangka sa Dallas Mavericks ug sa Sacramento Kings. Daog ang Dallas sa mao nga sangka 105-99. Mao kadto ato mga headlines sa CBA TV balita sa alas 7. Ang mga detalye mosunod. Gikan sa pagpunggi saligan, mga paghitabo ug impormasyon inyong masayran sa #1 morning news program sa digital platform sa Sugbo ug Central Visayas. Kini ang CBA TV balita sa alas 7. Kamatuuran, masabtan. Oras alas 7:06 na sa kabuntagon ug subli Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, tibuok kalibutan kutod sumabot sa gipalangyab nga CBA sa CBA TV. Kini ato CBA TV balita sa alas 7 nga makita ug mabati live pinagi sa atong mga digital platforms, sa atong FB page, sa atong YouTube channel, sa atong Twitch, sa atong Periscope ug sa LinkedIn TV. Kuyog dining inyong makasibya June Perez ug Roy Rakaza ning unang adlaw sa buwan sa Nobyembre mga kasibya, sugod na sa November 2021 o karon sugod na pud sa among pagpanghatag ninyo sa mga detalye sa atong mga balita. Unahon na to rin, mga editag pasaylo rin, no? Kaya medyo piki akong signal dili sa atong internet mga kasibya. So medyo wala tagamtama lang na diha kung hulagway diha nga nagisih karong mga orasa. Unahon na to ning balita, oy, pahinomdom ha sa atong mga employers, sa atong mga amo diha, mga negosyante. Kaya doon ay pahinomdom ninyo ang Department of Labor and Employment kalabot ni sa suhulan nga angayan nga dawat sa atong mga trabahante, mga kasibya, ilabi na sa private sector, sugod gahapon, Oktubre 31 o niya Nobyembre 1, mga kasibya. No? Si Dole Acting Secretary Ana Dion nagkadayon nga ubos sa Labor Advisory 19-2021 why additional nga bayad o suhulan nga gilatid ni ug mga adlaw Nobyembre 2, All Souls Day nga usa ka special working day na usab na yung mga kasibya karon tuiga, no? Inay nga holiday ang tani og mga adlaw pero special working day mga kasibya. Matod pa ni Dion nga ang Department of Labor ni pahinumdon sa mga empleyado o mga employer sa private sector nga motuman sa ilang legal obligation sa tukma nga sulan nga dawaton sa ilang mga trabahante sa mga gideklarar nga holidays.
Sa Nobyembre 1, ang DOLE miingon nga kung ang empleyado dili mo report, matod pa niya nga ang no work, no pay principle mo'y mo apply. Gawas lang kung naa sa palisiya sa kompanya, ilabang practice o nalatid ba silang collective bargaining agreement nga naghatag gihapon og sulan bisan og dili mo report ang usa ka trabahante. Matod pa sa DOLE nga ang mga motrabaho atol ning special day siya makadawat og dugang 30% sa iya nga basic wage sa unang 8 ka oras sa pagtrabaho ug dugang 30% sa iya nga hourly rate mga kasibya o yang matag oras na no sa overtime work. Kung ang empleyado mo trabaho atol sa special day unya na atol ni nga iyang day off, siya bayran og 50% sa iyang basic wage sa unang 8 hours sa iyang trabaho ug dugang 30% kung mulapas na ni matag oras kung mulapas na ang maong 8 ka oras. Sa Nobyembre 2 ug mga adlaw, kung ang matod pa sa DOLE, kung ang trabahante mo report sa duty, ang empleyado entitled nga makadawat sa iyang inadlaw nga suhulan. Hinuon, why premium o why dugang, why patong mga kasibya ang mao nga empleyado tungod kay Nobyembre 2 gikonsiderar naman nga ordinary working day mga kasibya. Ang Proclamation 1107 nagdeklarar sa November 1 na special non-working holiday alang sa All Saints Day, samtang ang November 2 special working holiday nunot ni sa All Souls Day mga kasibya. So muna klaro na sa atong mga empleyado ug sa mga employers mga kasibya aning premium mga rules sa pag-pay rules atol sa All Saints Day o usab sa All Souls Day mga kasibya. Samtang karong adlaw kay mao maron ang All Saints Day pero sirado man gihapon ang mga samang pero bisan pa nini kapulisan roy alerto gihapon no pagbantay sa mga minteryo labi na kadtong posibleng mamugos yun gumuso diha sa mga samang. Bisag sa pugos yun, di gid sila pasudlon sa mga nagkadiyang samang labi na karong adlaw ug mga adlaw sa mga minatayo ug adlaw sa mga kalag mga kasibya no kay ang kining kuan kining mo lagda sa gikan sa ATF nga kining pagpasirado sa mga samang hugot pud nga giputuman dinhi sa tibuok isla sa Sugbo sa nilabay nga mga adlaw jon katuwa pag ipasiradaan ang mga samang daghan ang mga gusto mo bisita o daghan ang mga ning bisita ng mga gani sa mga nagkadiang samang dinhi sa Sugbo. Pero karon mas hugot ang ilahang pagbantay. Actually gipagbantayan naman to sila for the last week, no, for the last few days tungod sad sa pagpatuman sa mga protocol. Ano na gani uban sa ang John nga kuan gyud gi-limit gyud sa one entrance ang kuan ang ila one entrance one exit policy kay para ma-monitor ang mga musulod sa mga minteryo di ba ka mga samang mga kasibya pero karong adlaw gihugtan gyud sa kapulisan ang ilahang pagbantay. Ang kining usa sad sa dako nga kuan jud ini sad usa sa dako nga samang sa kining Cebu no ang kining sa Mabolo no mo ilang gitan-awan kay daghan man sa mga minteryo diha sa Mabolo mga kasibya pero baton pa sa Mabolo Police Station nga ang kining ilang usa sa gibantayan kining Chinese cemetery wa na gyud nanulod okay matud pa sa nilabay nga mga adlaw di ra molapas og 20 ang mga nisulod sa mao nga minteryo kay wa naman sila ay mga bag-o sad nga gipanglubong dihang dapita no ang sakop sad sa kuan sakop sad sa Mabolo Police Station apil ana ang kining sa Queen City no Queen City Memorial Park nga mo say usa sa dako pod nga mga minteryo sa tibok Sugbo mga kasibya pero ang ilahang kuan ang ilahang pagpatuman sa mga protocol o kini di nila pagpasulod kabahin gyapon sa lagda sa IATF. Unya ilang gipahimangnuan nga bisag ang uban jud walay trabaho, walay klase o walay online class karong adlaw ilang gipahimangnuan nga dili lagi hapon mula pa sa usual or kining atong naandan nga mga lagda sama sa curfew. Kay basig ang uban jud malimot nga naay curfew kay wa tuod pag-ablihi ang mga samang
Unya nay uban establishmento nga mga abli, manglaag unya makalapas na noon sa curfew. Ilang gipahibagduan nga aduna gihapoy curfew nga ipatuman why holiday ang curfew mga kasibya. So mo kanay update sa kining pagpadayon sa paghugot sa mga pulis sa ilahang pagbantay sa mga nagkadiang samang sa Dakbayan ug sa lalawigan sa Sugbo. Ang usa tatos bantayan roy sa kapulisan mao ning didto sa lungsod sa Pilar sa Isla de Camotes maaylang gani kay nidesider gi bakwi no gi usab ni Mayor Manuel Santiago sa Pilar ang executive order nga nagmando unta to nga bukas gyapon ang ilang mga minteryo ang mga public cemeteries ni karong adlaw usab ugma si Santiago dali ni nga niluwat og laing executive order aron pag-amindar sa iyang nahaunang kamanduan ug nga nasubay na ngadto sa kamanduan ni advisory gikan sa Department of Interior and Local Government mga kasibya ka nagmando ni nga siradaan ang tanang ministeryo gikan Oktubre 29 ngadto na sa Nobyembre 2 ang uban gani hangtod Nobyembre 3 pa nga manira sa ilang ministeryo mga kasibya. Pero mura tag giminteryo sa nani mga kasibya sa mga oil companies kay ug mga adlaw Nobyembre 2 sa adlaw sa mga kalag adlaw sa mga patay dunay murag makamatay sad nga laing usbaw sa presyos gasolina pero main lang gani kay ang diesel ug kerosene dunay us-us pero ang us-us gamatitoy sad kayo mga kasibya ang gipaabot nga dagdag bawas nga ipatuman ugma mauning sa gasolina dako-dako man sa dunay piso ngadto sa 1.15 no piso ug 5 centavos ngadto na sa piso ug 15 centavos ang usbaw matag litro sa presyo sa gasolina. Apan na may balita kay ang presyo sa diesel ug sa kerosene us-usan mga kasibya. Ang diesel us-usa ni gikan 40 ngadto sa 50 centavos matag litro samtang ang kerosene 30 ngadto sa 40 centavos matag litro ang gipaabot nga us-us mga kasibya. Sa gasolina ikasiyam na ni nga usbaw sa presyo sa gasolina pero may lang gani kay nasanta o ikadapo na ni no ikadapo na ni nga usbaw sa presyo sa gasolina pero nasanta ang ikadapo unta nga usbaw sa presyo sa diesel ug kerosene kay labing una ni nga us-us human sa sunod-sunod nga usbaw sa presyo sa diesel ug usab sa kerosene mga kasibya. Ang pagsaka gihapon sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan mo hinungdan aning gipaabot nga usbaw sa presyo sa gasolina mga kasibya. Samtang si Senador Kiko Pangilinan miawhag ng apilon sa paghatag og cash assistance ang mga mag-uuma o mangisda taliwa sa pagsigi og saka sa presyo sa lana. Matud pa ni Pangilinan nga ang mga mag-uuma o mga mangisda ang ngayan nga maapil sa tagan og cash assistance o fuel subsidies aron nga dili kayo maglisod ang ilang panginabuhi. Matod pa ni Pangilinan nga ang pagsaka sa presyo sa lana makapasaka usab sa food production cost mga kasibya. Muna nga ngayan nga abagan unta ang mga mag-uma o mga mangisda taliwa nining kalisod sa panahon. Ang Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG nagkanayon nga ang fertilizer karong higayuna nga may balor lang 850 pesos niadtong Oktubre miaging tuig ni doble ng presyo. Labaw pa ganis doble. 1,800 pesos na ang matagbag karong Oktubre tuig 2021 mga kasibya. Ang sinag lingon nga ang palay production cost misaka nag 2 pesos 50 centavos matag kilo gumikan sa pagsaka sa fertilizer mga kasibya. Gani gikas 15 pesos 50 centavos ka production cost karon 18 pesos na ang production cost matag kilo. Matod pa ni Pangilinan nga ang mga mag-uuma nga mao'y tikad sa mga kayutaan nato mao'y nagtanom mao na hinoy nagutom karong higayuna. Matod pa niya nga dili mahimo maalkansi ang mga mag-uuma ilabi na nga gutom ang ilang paabuton taliwa nining maong nasinati karon nga pagsaka sa presyo sa petroleum products sa mga kasibya. Pero kadtong motor bangka roy ang tungod bakas kalisod to sa kapitan o timonil ni
patuman manoy nasuta na ron nga overloaded katong motor bangka nga nitikyaob ni dito sa kadagatan sa isla sa Bantayan sa lalawigan sa Sugbo mo na dako rong tulubagon mga kasibya ang mao nga kapitan o operator ani nga mao nga motor bangka kay napatyan man og usa ka senior citizen tiguang taong babae no atol sa mao nga trahedya nga nitabo niadtong Sabado Roy. Yes, John, nga ang usa ka motor bangka nga nanukad ni John sa ah, lungsod sa Daan Bantayan padungon tani sa Caranza Island, no? Sa tunga-tunga sa kadagatan John ni tikyaob mga kasibya. Unya, ang mga kuan John, ang mga pasahero sa maong motor bangka niabot og 53 ka buok, no? Ang load tanan sa bangka 53 ka buok, wa pay labot John ang ilang mga gamit. Mo nang ang Philippine Coast Guard nihimo pa silang investigasyon kay dako gig posibilidad nga overloaded ang kining mao nga motor bangka nga ni biyahe niadto ning Biyernes, no, Oktubre 29, mga pasado alas 5:30 sa hapon. Unya pagtikyaob John, of course na ah, humol gyud tanan mga pasahero, mga kasibya, no. Dali-dali nga gihimo ang search and rescue operation, pero naagyoy na palgan nga patay mga kasibya. Usa ka 69 anyos nga babay, usa ka female senior citizen ang nakalasgyod o namatay atol sa maong trahedya sa kadagatan, no. Ang kini nga maong senior citizen John, ang ilang gituhuan na ni kay halos 2 ka oras pa din sila nag-utaw-utaw sa dagat, no, nga tungod sad sa iya katiguang hinay na pud ang immune system, wa na niya mada ang kining pila ka oras nga naglutaw-lutaw sa dagat, o hinungdan nga namatay ni ang mao nga senior citizen mga kasibya. Na-rescue noon John ang kining 51 ka buok, no, apil na ani John 50 na buhi, no, ang ika-51 ang kining patay nga senior citizen, no. Unya mota na mo 53 beta tong gi-report asa man di ay ning uban, asa man di ning duha. Ang usa John gituhuan nga ni-eskapo kay usa di ay sa mga staff sa o crew sa mao nga motor bangka, basin di ay maapil siya sa pasaka og kaso kuno galing naagyoy desidido nga mopasaka og kaso batok sa mga crew sa mao nga motor bangka, no. Ang kining kuan John, kining usa noon nidritso diay naluwas niya iyang kaugalingon og nidritso siya sa tambalanan o luwas sa pud noon ni ang mao nga usa ka individual o usa ka pasahero mga kasibya. So 53 ang maong sakay sa bangka. Mota na mo unsa di ay kadako ang bangka nganong na overloaded man na. Ang original unta John nga capacity, no, sa mao nga bangka, apil na ang crew 53 to ang sakay, dapat unta nga 26 ra ka buok mga kasibya, ha. Dapat 26 ra, pero ning-load sila og 53 ka mga pasahero. Unya, klaro kayo nga overloaded mga kasibya, Ang kining kuan, kini nga maong bangka pod, wala po di ay nakakuha og clearance nga mo depart kadto sa pier. Ingon man wa sa di sila kahatag og Master's Declaration of Safe Departure kung kining gitawag nga MDSD. Daghan nga mga violations John ang mapasaka aning mga crew, ingon man ang captain sa mao nga motor bangka mga kasibya tungod sa mga nagkadaiyang violations nga ilang niaguman og wa ni madisgrasya og wa ni hitabo ang trahedya, wa mahibaw nga naa po di ay lain violation aside sa overloading. Ang ilang gihuwat ron John nga makapasaka og kaso og adunay mopasaka og kaso batok aning mga crew sa mao o kini og kompanya sa among motor bangka nga nakakalas og usa ka kinabuhi, no, nga usa ka senior citizen nga 69 anyos. Samtang sa laing bahin John naghisgot na lang punta og kuan, naghisgot na lang punta og transportasyon mga kasibya gikan sa kadagatan arita sa mga bus, no, kay sa nilabay nga mga adlaw ang Cebu South Bus Terminal napuno pod sa mga pasahero, no, kay tungod sad sa kining nahunga mura mag long weekend John ang kining gikan sa Oktubre 30 hangtod Nobyembre 2 kay na may uban nga mga trabahoan nga di makabli o niya gihimong holiday ang November 1 ug 2. Nay uban dili lang tanan
Pero ang kining nga kuan jud kining mga nanguli sa habagatang bahin sa Sugbo, ubay-ubay pod kay sa Cebu South Bus Terminal daghan ang ilang mga pasahero. Pero matud pa ni Ma'am Carmen Quijano, ang manager sa Cebu South Bus Terminal nga bisan pagdaghan ila ra man uning na-accommodate no sa nga ang mga pasahero sa Cebu South Bus Terminal. Ang ila lagi kabalakan jud karong tuiga na pero sa mulabay sa umaabot ka mga tuig posible jud nga magkuwang na ang kining lugar sa Cebu South Bus Terminal. Kay tungod sad sa mas mudaghan pa ni nga pasahero kay karon napumitas nga tugas pandemya kung ma-normalize si tanan, posible nga di na sila masud sa Cebu South Bus Terminal. Ang ilang usa nga gitan-aw ang kining luyo nga bahin silang admin building. Unya luoy man pud tan-awon jud ang kining mga pasahero nga naglinya gawas sa Cebu South Bus Terminal nga naa sa kadalanan nga usahay mainitan og maabtan og uwan, no? Mas lain na noon masakit na noon sila nga molinya sa maong terminal. Pero ilang gihulagway sa Cebu South Bus Terminal nga hapsay ang ilang nga pagpatuman sila mga protocol o kining ang pagbiyahe sad sa mga pasahero nga agi sa terminal pauli sila mga tagsa-tagsa ka probinsya para sa a long weekend mga kasibya. So mo ni update sa ato ang mga sa katong motor bangka nga nitikyaob o kining update sa Cebu South Bus Terminal. Jun? Na motor bangka ron sa kinahanglan sa motor bangka ron sa to MDSD. Oh, kakuan Nakakuha na siya MDSD right? Pero lain lang yung MDSD. unsa ba? Misitoy og dagan sa dagat ang yung MDSD. Orang takdan ka Bahala. presidente Duterte dun. Totoo yung dagan. Wagi permit May permit clearance. clearance. Pero kani abot magkinahanglan pa man ni clearance ng adlaw roy kay kung imo basihan ang gipamahayag ni sa bag-ong naminyo, bag-ong gikasal nga si acting Mayor Mike Ramaroy. Sugod karong adlaw roy kung wa ni dili ni kung sakto ni ang ilang kwintada karon sa padayong pag-leave ni Mayor Edgar Labella, full mayor na si Mike Rama sugod karong adlaw, no? Kay matod pa niya, no? Human nga na ospital na sad si Labella roy niadto miaging Sabado kay mao ni gikonfirmar ni Cebu City Administrator Floro Casas. Matod pa ni Rama nga base sa local government code kung mulapas nag 30 ka adlaw ang leave of absence sa usa ka local chief executive, ang acting mayor maka-exercise na sa function sa pagtudlo, pagsuspenso o pagtaktak o kawani o opisyal sa iyang pangagamahanan. Si Rama may pasabot nga nagkinahanglan niya og dinila ang pagtagad kay doon na may mga posisyon karon diya City Hall nga gikinahanglan doon na ni matudlo, no, nga inunta mga panguo human ni resign ang mga naglingkod niini. Sample ang City Assessor's Office, ang City Attorney's Office ug uban pa nga mga ang CCMC administrator, no, nga ni resign sad ang panguo sa maong pwesto mga kasibya. Matod pa ni Rama mga kasibya nga karong adlaw Nobyembre 1 maoy pagka abot sa 30 ka adlaw nga leave of absence ni Labella. Pero I don't know unsa epekto ani Roy sa 30 ka adlaw sa indefinite leave. Kay indefinite leave naman ning gisudlan ko ni Mayor Labella karong higayon na niya matod pa, no, ang indefinite leave ni Labella kung kwintahon kung adto kwintahon sa Oktubre 8 magsugod sa ato pa wa pa kabot og 30 ka adlaw. Na I don't know kung madayon madiron ang pamahayag o kining pangangkon sad ni acting Mayor Mike Rama nga siya full mayor na karon ba kaha sugod karong adlaw o baka ugmang adlaw. Na kung basihan nimo ang 30 days kung adto basihan mo sa Oktubre 8 ang iyang indefinite leave ni Labella, unya panis Nobyembre 8 sad kung mao gani ang iha pa na kay kung ipon mo roy ang October 8 30 days, no, adto pa ni sa Nobyembre 18, no, nga mahimong 30 ka adlaw mga kasibya, no. Sa nalatid sa section 46 paragraph A sa local government code
kung nilapas na ang leave sa mayor og 30 ka working days, ang gahom sa pagtudlo mahimo na sa acting mayor mga kasibya. Si Kasa sa iyang bahin na mingon nga nadagyod sa tamalanan na sad sa si Labella ni atong Oktubre 30 adlaw nga Sabado tungod sa pneumonia. Hinoon na ara ni sa usa ka ordinaryong lawak ug wa sa intensive care unit o ICU sukwahi sa nanggawas nga mga balita nga na ICU na sad si Mayor Edgar Labella sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang dugang 2 ka milyon ka mga bakuna sa Pfizer ang niabot sa Pilipinas sa mga kasibya. Uban siguro ani posible nga gamito na ni alang sa inoculation sa mga kabataan na mga kasibya nga gisugda na sa nakalabay nga mga adlaw, no? Ang mao nga bakuna alang ni sa 5 to 11-year-old age group sa Pilipinas sa mga kasibya taliwa ni sa pag-abot sa dugang nga mga kining mga bakuna mga kasibya sa Pfizer. Si National COVID Chief Implementor Secretary Carlito Galvez mao midawat sa kapin 2 ka milyon ka mga bakuna sa Pfizer BioNTech mga kasibya. Ang Pfizer dunay 28 ka milyon ka mga bakuna nga gikan ni sa COVAX sa mga kasibya. Si Galvez mingon nga ang maong bakuna sa Pfizer mo apply ni gikan sa o ngadto sa Food and Drug Administration alang ni sa emergency use authorization nga bakuna sa mga labing bata nga age group diri sa ato sa Pilipinas. Ang FDA dito sa Amerika may aprobar sa emergency use sa Pfizer vaccine alang sa 5 to 11-year-old sa wahing bahin karong buwan o sa miaging buwan sa Oktubre mga kasibya. Samtang ambot kung maapil na bata diri sa ato sa Sugbo pero gibutyaghan ni Transportation Assistant Secretary Mark Steven Pastor mga kasibya nagitugta na sa DOTR ang pagtangtad sa mga plastic barriers diha sa mga publiko nga mga sakyanan. Karon pa sila nakahibaw roy sa ilang pagtuon, no? Nga wa di ay mga kasibya medical findings yun sa ilang pagtuon nga matod pa ang maong plastic barrier makapugong sa pagkatap sa COVID-19. Muna nga kining maong nga mga plastic barriers diya sa mga PUJ mahimo na ni nga tangtangon. Pero diri sa ato sa Sugbo di pa ni masiguro kay karon na ba nga pamahayag sa Department of Transportation roy mao nga pilot testing pa ni nga ipahigayon ilabi na dito sa National Capital Region o sa silingan nga mga lalawigan nila sa National Capital Region mga kasibya. Samtang sa laing bahin di ay katong babay nga gidudahan ning suspect sa pagpatay niya itong usa ka negosyante nga lalaki sud sa usa ka motel diha sa lungsod sa Konsolasyon nadakpa na. Uy, manag-uyab gyud ni sila unya matod pa sa mga babay naghikog ni no ang maong lalaki nga iya ra siyang gikarelasyon roy. Mao na iyang statement Jun sa kining babae nga nadakpan human ni nga napalgan nga patay ang usa ka 46 anyos nga lalaki nga usa ka negosyante ni sa usa ka motel diri sa lungsod sa Konsolasyon sa nilabay nga semana. Matod pa ni Police Chief Master Sergeant Brent Fulmaran nga mga investigador sa maong kaso sa Konsolasyon Police Station ang kini mga babae Jun giila nga si Amelita Tero 38 anyos nga minyo sad pero dili ni sila moy minyo jud sa kato iyang Queens Motel lahi ang iyang gikaminyoan ang katusang lalaki minyo pod og lain nga babae mga kasibya ang kini nga mong babae mo ni gipasanginlan nga moy suspect sa pagpatay sa giila nga si Teddy Manhilot no nga taga Barangay Lamak sad sa mao nga lungsod nga sama sa kong ingon nga minyo pod mga kasibya ang kini nga kuan ang kini nga mong babae ingon ni nga naagi relasyon kauban ni si Teddy Manhilot unya ang kining mong babae John kay gipasangilan ni siya nga mo ay nagpatay sa moong lalaki na aresto ni siya sa iyahang panimalay nga
naarasan sa Barangay Pitogo. So tagalasyon ra ni silang duha. Naaresto na siya Sabado pasado alas 10 sa buntag. Kini human sa duha ka adlaw nga human ang duha ka adlaw sa mao nga insidente mga kasibya, no? Pero matod pa sa maong babae John nga ang kato iyang gikakuyog sa motel nga lalaki kay wa niya gipusil kundi gipusil niya iyahang kaugalingon kay naglali sila sud sa kwarto, no? Pero matod pa sa kapulisan nga ang korte mo'y modesider o ang korte mo'y maminaw kung unsa gyud ang ilahang paboran nga side. Kay kung ari ka sa side sa lalaki o pamilya sa lalaki, moingon man na nga gipatay. Pero kung ang depensa sa babae, ningon sad siya nga naghihikog ang mao nga lalaki. So ang korte mo'y modesider John matod pa sa kapulisan sa Lasyon na nga ang korte mo'y modesider kung suicide ba o di ba ka murder ang nahitabo sa usa ka motel nga didto ni dinhi ni sa proper dito ni sa Barangay Tilhaong sa lungsod sa Konsolasyon. No, kay duha ra na ka anggulo John, is either suicide or murder mga kasibya. No, ang kini kuan kini nga maong lalaki nun John paghuman sa insidente nga nadapa ni siya sa ospital pero wa na ni siya kaabot nga buhi tungod pod kay ang bala nga naigo siyang lawas naigo niya naigo man gyud sa iyahang ulo, no? Wala gyud ni nakita ang babae diha dayon naghuwat pag duha ka adlaw o niya may na lang gani kay adunay pipila ka mga CCTV cameras nga nakatabang sa pangita aning babae nga kuyog ni manhilot sa mao nga motel, no? Ang kuan po John ang kini pong armas nga gigamit nakuha pod kining kalibre 45 nga pistol. Ang maong babae John kining si Tero naa na ron sa Consolacion Police Station unya posible nga mong atubang og kaso nga murder magdepende sad kung adunay mo file og kaso batok niya. Kaya kung gipang-report John mga patay man ni katong patay nga senior citizen kini nga usa ka patay nga lalaki pero sa laing bahin John good news kay kagahapon adlaw sa Tri-Cities ug sa tibuok lalawigan sa Sugbo walay namatay nga positibo sa COVID-19. Cebu City, Lapu-Lapu, Mandaue ug Cebu Province wa gyud natala nga namatay nga positibo ni sa COVID-19. Aniya ang update mga kasibya sa ato ang mga kaso nga natala kagahapon adlaw Oktubre 31, 2021. Unahon nato dyon ang dakbayan sa Sugbo ari lang sa recoveries, new cases ug active cases kay wa magyud reported nga namatay. Ang mga naka-recover gahapon 23 para sa Cebu City. Unya sa Cebu City pod ang mga bagong kaso ang natala puwerteng ubusa tulo mga kasibya ang natala nga mga bagong kaso kagahapon adlaw. Active cases sa Cebu City 279. Samtang sa Lapu-Lapu ang mga naka-recover 11 kabuok og ang mga bagong kaso duha mga kasibya. Ang Lapu-Lapu na anay active cases nga 75. Samtang sa Dakbayan sa Mandaue walay na dugang recoveries nga natala kagahapon adlaw ug mga bagong kaso duha mga kasibya. Active cases sa Mandaue 105. Samtang sa tibuok lalawigan sa Sugbo, 7 kabuok ang natala nga naka-recover ug ang mga bagong kaso 13 mga kasibya. Active cases 619. So Gwa na ta nag-overloading sa atong mga kaso, gwa ni overloading sa mga ospital, mga kasibya. Pag human ni nga natala, nga pipilaran ni ka mga bagong kaso, ang natala, mga 20 rin sa tibuok isla sa Sugbo, ang natala sa kagahapong adlaw nga mga bagong kaso sa COVID-19. So, mani update sa ato ang COVID-19 tracker, ingon man, ang update sa atong babae nga ang nagila nga suspect sa pagpatay sa usa ka lalaki sa usa ka motel diri sa lungsod sa Consolacion. Samtang sa balita sa paugnat sa kusog, di atay latest sa NBA kay Domingo maros gabi dito sa Ilaha. Diri sa ato mga kasibya sa yung buntag ni sa Pilipinas nahumana. Sumani sa itong headlines kanina sa sports, Dallas Mavericks ni Daog batok Sacramento Kings 105-99 mga kasibian. Dallas ikaupat na nilang kadaugan, duhay pildi
Sacramento Kings, ikatulo nilang pildi, tulo sa dilang daog, mga kasibya. Samtang sa laing mga duwa, nakarangkada ng laing mga duwa, mga kasibya, uy, tabla ha, perting sikita sangka Charlotte Hornets, batok Portland Trail Blazers, tabla sila sa pagsugod sa second quarter, 39-39, mga kasibya. Samtang sa laing duwa, labaw 8 puntos ang Utah Jazz, mga kasibya, batok sa Milwaukee Bucks. So, ni Milwaukee Bucks yun, defending champion ha. Tulo na ipildi nila ha, tulo ilang daog. Pero karon gilabuan silang 8 puntos sa Utah Jazz, 37-29, 9 minutes to go sa second quarter. Samtang karon mga orasa mo arangkada na sa Sangkanis Brooklyn Nets sa 3-3 batok the Detroit Pistons 1-4, mga kasibya. Final game karong buntaga, oras din sa Pilipinas, ang Los Angeles Lakers mag-abot og ang Houston Rockets sa mga kasibya. Umabot yung naglangkob sa atong Sibya TV balita sa alas 7. Nining kabutagon sa adlaw nga Monday, wa na sugod na sa buwan sa November. Kung pa mo kapakli na sa inyong mga kalendaryo, hala paklian na kung Lion Tiger Katol na ng kalendaryo, mga kasibya. Sangan sa itong kaubanan sa Sibya TV, sangan ni Roy Racasa, ako si June Perez, pero di pa mi manamilit, mga kasibya, kay di na ang atong presidente sa kapilya karong mga oras sa good morning ni mo diha, President Rudy Duterte. Magandang umaga, JP. Everybody. Ang atong logo, murag wa mo automatic na. Okay. Automatic na. Automatic yan. Anyway, good morning to you, everybody. It's November. Adlaw ng Sa mga Santos. Santos. Tomorrow, adlaw's patay. Okay. So, All Saints Day today, All Souls Day tomorrow. Para hindi, Ay, makita dispensa sa atong mga naminaw ron, Mr. President. Kaya ako pastang sukad ganina mga 6:45, puwa na akong puwa na ang akong signal. Wa yun mo yellow gamay, wa yun mo green. Oh. Upgrade. Ay. Wala mo yellow, so di ka dilawan. Wa mo green, so di kang sara. Okay. Puwa na noong ka. Ay, kadako. Kadako. Actually, dalawa mo yung nag-ilog sa puwa. Duha man. Si PBM tsaka si Mane. So, blue and red mo na ilahan. Libog po. Pero ganun yung dalawa. Pero si Mane mo ay murag blue, no? Oh, but Pero sa ay Mane magpuwa. murag blue. But sometimes puwa. But remember, in his declaration as president, nagpuwa siya. Nagpuwa siya. Or kining Pero si Marcos maoy kuan yun, maoy kanang puwa yun, birmi, di ba? Ever since before yun, Marcos puwa talaga yan. But mag-blue bro, sahay. Nausay, no? Oh. At consistent sa color, no? Si Lenny tsaka si Isko. Si Isko, puti. dominant white with touch of blue. Dominant white talaga. Si Lenny pink. Si Lacson, checkered. Basta checkered. Checkered yun na yan. Checkered. Wagi na mausap. Sa una pa na, Mr. President. Talaga? May kuhan pa na siya kanang PNP pa ba? Kanto Metro Discom. Adaan na mag-checkered pirmig pulo si Lacson. Basta magsibilian na siya ba? Di mag-uniform ba? Nga na ginayang kuhan. Nga na ginayang That's really sinuluban. our generation. Kasi before also, naka-checkered pa din ako. Totoo yan. And I was still mayor, checkered yung polo ko talaga. Checkered talaga, no? Checkered yung polo ko talaga. So, but Uy, I think ako na ibawan ha, imong amiga si Vice President Lenny, murag niya Sugbo next week. yes. Mura sa kunog yakta niya ang Sugbo, Mr. President, kay humanam siya dito sa Bicol, mga 5 kaadlaw. Ganin, padayag man siya nga murag mas solid Lenny ang Bicol region. Murag iya siguro ng Bicol, no? Kay kisa may lang kandidato diha, wa man. Ala. Just like si Jensen, Mane talaga.
ang ubang mga kandidato ron doon ang mga baluarte. May mga baluarte yan. But that's Muna solid ako vote. kalibgan, Mr. President. Nganong way taga Sugbo? Bisan usa ka Sugbuanon, wag yun na-appeal diya sa line up sa pagka-senador o vice president magani. Kita kay kinadaghan nagbutante. 4 milyon naman kata. Mas mimo, pero bro, dito mas mimo gabi. Pero man, nimo ako nadunggan. Ganahan maglokal. Ah, Ha? May Okay. ako nadunggan, ha? Either probinsya or syudad. oy, wag mo pa sa niya gusto dugan ang anda walang dayon. Pero karon murag na akong naidak kong kay gayunan, Mr. President, tungod Pacquiao. Usab siya. Mura. May ako nadunggan. Ay kana ko mga nanglansa dias from di, karon kay ng mga substitution ay na diri syudad, na mayor, diri sa probinsya na gobernador, na vice gobernador. Karon kayo. For substitution. Oh. Wala. Ikaw murag na gining mimo da. Mimuhan niya mo mimo sunod maadlaw. Pwede na. Oo. At Yan, yan, later will be- Kapay usa rito sa 3rd district nga murag nagpanikad sa do, posible sad. Modagan Wow. diri sa probinsya. Yes. Inaabot na mura kunog taon-taon na bagyong istorya pag adto dito Manny Pacquiao dito sa Pinamungahan, Mr. President. Ah, Naabot yung kuno sa Pacquiao dito sa unsa na barangay Gimbawian na unsa nang barangay niya sa iyang papa. where his Mm. father was born. Mm. Namin mga Pinamungahan. Pacquiao. Mm. Nga kuan perting kuan na perting naghanap ko sa tao Toledo padaan perting gabiha ko no. Grabe. Na traffic no Toledo. Yes. Murag na apil og katanggong dito pag Sabado no. Ah, Birnis. wa to na tanggong kay Katanggong. Boss Taytayan. Taytayan. Wa to na apil. Apil ta to siya. Apil yun. Gamay ran Toledo Kinahanglan ko anyo day. Kuwa makabiya dito, matanggong yan. Tanggong yun. Hindi pa sa iyo ang full time. Alas 5 gikan. Ay, Mao na. pero murag live. Wa mo magsugat. Wala. Atong Miko, wa magsugat. Wala. Kasi ari mo ko sa balamban ni Agi. Murag nag-motorcade man, di ba? Pero ari Oh. slash proper. Okay. Ako, ari ko sa balamban ni Agi. Okay. Ari man sila more on west and south. Southwest, no? Southwest sila. Ah, Southwest. ilahang tirada. Ako, ari ko sa Pika side. Although west pa Mm. rin yung balamban, but more on nearing Cebu City. Ang Balamban God, pwede man nimo agion yun sa Trans Central, Mr. President. Yes. Man Yes. kalahi. Ang Toledo God, kung ari ka agis Trans Central, layo kay ka kung ari ka agis Balamban. So ari Yes. lang kag naga. Di ba? Yes. Nagauling na lang ka. Or nagauling or manipis. Sirado pa yun. Sirado gyapon. Di ko Actually, nung mag-abot ang- matod pa ni matod pang si Ronald Lee, matong migo si LTO, dili yung ko nung mag-abot, pwede paspas sa mo, lupad sa motor sa atong migo. Ano na Ronald? Sir, Mina. Okay, wow, may trabaho ron. ay yes. Pohon kay Kuan ron. makuha kong permits mapler. Kaya nag-change mapler na makadakpon kayo nito. Kusog-kusog yung padagan kay Mingaw man. Mingaw yun kayo. Oy karon ba murag daghan rong magkuan da, daghan rong mag-ride rong adlaw kay holiday man. Amping mo diha. Oh. Madaga, tapos sabi mo, way opisina ng LTO. Okay, right. Everybody. Labas. Actually, What dere dako director ka Indik? Kaundik? wa magidagad ako pa ka. Wa na gyud. Wagid ah. Ang dako na to ni Ari na gyud 2022. Inakoy ko anan, ako'y kanang nahipos kasi ni mo director Kaundik nga kani imong doon na pa may ningon nga basig mo substitute na sa Kaundik. Wow, panugsog ra gyud dili kuno ning kang director ka Indik oy.
Kaniyang Oh. mga poster-poster niya, ayun, sugsog na gani kontra. Bawa na ka na dun. Nga, Yeah. kita na. Wagyan, wagyan. Ang atong Wa- pondo pang tarpulin ra yun. Oh, pang tarpulin ra yun ang pondo. Ah. So, wagyan ko na. Kuan ra gyud ko na, hata-hata ra gyud pag panugsog kontra lagi ko no. Oh, basta ako ipasaling ninyo nga akong bungod na pahangtod 2022. Maura na. Wa mo ko nung dagan. Kung bungot 2022 ra gina. Bungot ra gina. So ayo mo gikuan diha is bungot 2022 nga naa pa gina nimo. Pa na diri ako bungot. Okay. Pa ni sib-sib. Okay. Mo na kong signature. Okay. May Nga to naklaro. konsuhos nga buwag-buwag. Ano? Nak na bantayan yung Buwag. Buwag. buwag mo na. Ares to mama. Murag, Ba? kuano sa tawag kana murag murag unsa na tawag kana naa sa bar bitaw ka mga doors, Mr. President, nga murag magbuwag-buwag nga door. Oh, basta ganun. Murag sliding door unsa ba? Dili sliding door kana murag basta mga karaan nga kantong cowboy sa una nga pultahan sa mga bar. Basta ilan ng elevator kayo mo. Anak na sliding door murag Dili sliding door dili. sliding door na kay murag na may sliding door si Ay. Sir Hiotyo. Ay. Naminaw ra to, sir. May buntag minaw niya, na, sir. Soke na, sir, no? Soke mamong amigo Roy, no? So, yan. Sir Hiotyo, minaw talaga yan. Sunod ba soke niya, pangalag June? Minus daan diha John, minus daan. Yan. Okay. Swing door kuno na swab. Swing door, mode. Swing door, mode to. Pero ako, swing glasses. Bantayan. Basta ang Diyos, bantayan man. Ang hatag mo sunog kwartas pakyam tos Toledo eh. Yes. Tag 500 kuno to dito, Mr. President. Tag 500. Sometimes 500, na sa kalugar Oh, 1,000. Dito sa Panglao, tag 1,000 up to 3,000. Okay, gamay ra man dito tao. Mo nagipangutan na siya. Di ka buslot mo bulsa Senador Manny sa upat pa ka buwan nga kwan. Imong papanghatag og kwarta kay upat ka buwan pa man una magsugod kampanya niya. Di pa may maisip bot buying road, Mr. President, di ba? Yes. Depensa niya. Pagtulong na sa tao. 2002 pa niya ginagawa yan. Mao lagi. Pero mahurot siguro ang kwarta niya ano eh. Pero kuan man sa tanaw na ko murag naam siguro ni mga supporters ng mga ngilngig, mga bilyonaryo ni Pacquiao. Mayroon Ako nakita gani. Kanto murag tapad mo dito pag Bernes, Mr. President, murag Manny Pacquiao na kay murag pariham sila gan. May akong tanaw ha. May akong tanaw. Kaysa kampanyang Manny Pacquiao ron, wa kay laing istasyon nga nakitaan mo pada og crew sa tanan niyang activity. Kani nga network. 555 sardines pala to. Oo. And murag gina ko anak ng gamay tao man din eh. Oy, gamay na. Oo. I saw him personally kasi last Pero luya na si kuan no. yes. Aga kunon. Murag kuan kanang takiang unsa ba? No? Nakiak. Pero pastoryaha straight. Ngin gihapon. Ilingi gihapon pastorya. Kung dito ba ko kamo mangutana dito mga Sakos Media, Bahig Mactan Bridge, sa Padiha, ako usa ray pangutana na ko, Mr. President. Usa ra. Yes. What? Champion gihapon ni TNT, no? Ako lahi man ako pangutana. Uli mo kuha ko, mobalising ko ring sports. Kasi kontrolado man niya. Pangutana ko. Lahi man ako pangutana. Pangutana, what's development about Cebu? What is this? What is Cebu? The bridge? Sara ginawa pangutana, sir. Pila may toll, ani? Ano to eh? Primero pa. Pero magpalista ka, Mr. President. Yes. Last Friday, we have launched the spokesperson. We have launched the kanang RFID. RFID. No? Walang tao sa toll gate. Okay. Walang tao yan. You cannot do a cash transaction sa toll gate. Contactless yun eh. It will be cashless.
you will get an RFID, Mm. loadan mo yan, mau na ipakita Oh. ni scan yung code mo when you get Mm. inside. Ah, Mm. ala nga kita big voice over kay O mao gyud naagi siguro kuan siguro na Mr. Ben. Naagi siguro tao no. Pero dito nay sa tao. mga inlex Nay ba? tao nga mobalibad. Oh. Nay tao nga Mm. mobalibad. Sir, okay RFID? There is Di a pwede. U-turn slot. There is, totoo yan. Kaso pabalikon yung ka? Pabalikon ka. Kasi Mm. sabi ko sa incha, oy Ma'am Jasmine, good morning to you, ma'am. Oy, Jasmine May, Hinete. mo na kalma kay tingog pero Taga, usa ka tawag ana mas taga Sunstar sunod. na, taga Sunstar na. Puno na Ah, Sunstar diha ang kuan kanang third bridge. Puro na taga yes. Sunstar dihang gahari. So, sa may kwan si Selectron. Ah. Sabi niya Jasmine, if ever wala ka talagang RFID, first few months, tuyok yung ka. Na U-turn slot. Mm. Yun na Okay. U-turn slot. And good news sa mga motorista, they are studying the 400cc below na Oy, makakuan, studying pa, studying pa. Mm. Okay. Actually, hindi pa man tapos. Yung main bridge is Mana. connected. It was Na-connect, mora there na was a mora na ceremonial, kalihukan atong Friday. yes, kasi na-connect na yung gaabot. Nilakaw si na. Mayor Tiche from the other side. Mayor Diorama, Acting Mayor Mike sa other bagong side. ikasal Nag-abot. na Oh. nagpaila-ila siyang Oy, kapikas nakita. dito. No? Yes, I was Sinday there. Malo. Imog yung i-playlist Sinday Malo, ha? Halandag Rama. Ah, Many are called, but few are chosen. Sa ilog ko, ah, ah, I personally went there. ah. Walang ni Gasturya. ah, Si Mike ug sila kuha Gasturya. Ay si Mike gikapoy. Maghuman. Debet lakaw. Duda ko. Gani mo ka to para iwas intriga. But last Okay. Friday, Mo lagi ko nurong pamahayag sa mga reporters sa Mayor nga you can ask any question. Ayaw lang personal. yes. But I Pero for karon pwede na. Kaya nakasal naman. introduce Pwede na. Pwede during na. my birthday, I was married. Double kwanta, no? Double celebration. Birthday na, Para kasal in the pa. future, Oh. para in the future, usaray Ah. lechon. So, But- paano siya? Birthday, wedding anniversary. Yeah, Gilgiga. Aha. 2 in 1 because Mm. birthday, anniversary, together, Aha. we can make things happen. Anak na. Sorry na pag tagline na. Okay, tagline ka. Dito sa bridge, so iyan nag-isulti, wa? Wala. Wala. Ang ako lang na rin to. Actually, Mayor Teche, Ah. MVP, si Ah. Ambassador Sanchez. Katong katsila. Bob. Katsila. Ang sabot na to, each speech 5 minutes. Ah. So yan. Anya, Teche, 5 minutes. MVP, 5 minutes. Gob, 5 minutes. politiko Ambassador gani, Mr. 5 minutes. President. Uy, Di, mahimo. I-combine man ito na ng minutes. Wala ka na usa. Nagpilawan. 30 minutos. No. Sakto na. Si Mayor Teche ni Tuman. Gob ni Tuman. Si Ambassador ni 2 months 5 minutes. MVP ni 2 months 5 minutes. Ako ragay wala. Okay, murag ang 5 minutes ni mo kuno Mayor like introduction pa. Yes. To our governor, Wendo Garcia, one Cebu, we are one island. Ganon naman. Ano, kaya intro pa lang 5 minutos na. I am just practicing. May basig ako nagay mo intro, ani. I am counting saman, 1, 2, 3, kuha na ka, 4, 5, 30 days. full mayor na gyud ka, unsa man sugod karong adlaw o niya pa sa Nobyembre 18 sabay kuan. Sabay Pahibaw, klaro diha. may indefinite man yun ang limbo. Diya karon pneumonia. Ipa-spell kong pneumonia. Anak ko, ubo raman na. Ay, ako ang pneumonia. Ipa-spell kong Vice Mayor Live. Spell pneumonia. Tabla raman nag-ubo. Pneumonia. But,
Ah, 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 wa mo minagabot sa mm, imong tukayo nga si June mm, Castro. mm. Aha, aha. Unya, Kaya. Ah, akong kuyaw lang ni, if ah, I will see ah, the truck of the city administrator, aha, kasagaran na ako makita nga truck sa ah, kadalanan, basta aha. private, gibutangan man og not for hire. Pero magkita nako sa Ah, sakyanan ni ah, City Ad, ah, ang nakabutang ah. not for fire. Anak na di magpa-fire di. Mura magkagibahibag no, ana na yun. Not for fire. Ah, ah, ay kong Anak. hilabti, kay Ah, labtan kay ko na, yate ini, nag liluan. na eh, Ah, lagi ma-file ani. ah, Andam na na, naman. na mabandahong kaso, ani. Naimabanhong kaso. Ah, Naagi naagi mayor mm, nga maka 3 points. ah, 3 points. Makatilag yung mayor nga Ah, 3 point shooter. matay ko, ani, thrilling na kaning ko, kung palalitan, full mayor na yun si Mayor Mike. Thrilling na ato tanaw niya si labok gid niya Mr. President. Oh, but Kasi mayor like lagi ko no, wa na komitido na ditong Bongbong Marcos. Oy, komitido oh, na. It pa katong eh, pag-aring Bongbong katong sa headquarters. Si Mayor Mike dito. dito sa Dito. sugat. Oo, may nisugat. Sa Oh, tanang bahala opisyal init na siya gina dito. Oh, jacket-jacket. Oh, walang init. Bisag dito. Oh. Ah, ano, Ako bilib yan, ko ani homicidio na mag-jacket siya. bisag init, Mr. President. Bilib ko ani. Kani mga tao Oh, nga mag-jacket bisag init, bilib ko. Kay ako gani bisag bugnaw mag-jacket ko panington mangyapon ko. ano eh. Pertigarita yan. But yan, kumbinsido na siya, but not yet endorsed Mm. by the party. Mm. Sa province po, nagsige pagpanguyab. Mao. Sige po, wala pa yun. Wala pa yun final say. Punay na Ah, kahunghong na ako itong yaging Sabado, Mr. President. Kay diha man tay mga, uy, good morning ni Kuan ha. Sa dis mga, walang ninak mahibaw Mr. President ha. Ang kapikas day sa atong kanhi manager sa DCMM, si Congressman Angelo Palmones ba? Si Angelo, former manager na to. Panang sa laing istasyon. Ayang kapikas day Mr. President, nilingkod na diri isip bagong justice sa Court of Appeals. Diri sa oh, ato. Bisaya siya nga base. Cebu base ingon ta. No? okay. So mo sa diha sa justice diha sa CA nang naa diha sa Banawa asa na Guadalupe man na nga sakop. Ang kapikas ni Juan Sir Angelo Palmones. Si Si Judge Justice Justice. Justice Palmones. Kalimot ko sa Yes. first name sa kapikas niya. Wala yung Justice Palmones siya. So, Daghan man to mga nang retire Mr. President. Daghan tong nabakante ko. This ah, year or last year ba to nga kuan? Nabakante na diha ang mga basta pila under pa mo mga sa ako justice. administration na appoint ha. Oo. Ako lang ipahimangnuan mo. Ah, You are under my administration when you are appointed. okay. And his Okay. good to CA, our friends from the clerk of court sa Court of Oy, si Appeals. kuan, si Ah, kinsa ni? Kinsa ni clerk of court? at Kalimutan ko ah, na. Attorney Aisa Wong. Ako na din. Yes. Correct. So, magandang umaga to yung nakikinig yan. And sa lahat kasi, Hmm. I met them once. Hmm. Ang mga taga-CA. Si Oy, kuan, ah, si karon judge sa Heidi Acuña. Diha yes. lagi ka CA. Oh. Pero Karon man Argao naman judge siya, na. no? To na south. South. Argao naman siya. Nasa judge naman. Then, kausal lagi nagkita aming Tony Heidi ba? Nakalimot ko nga judge. Pagsugat mo. Junpi! Uy! Attorney Hides! Ano ba? Dako kay kong tingog ba? Attorney Hides! Ano ba? Si Lua attorney ha? Judge naman di ka attorney no? At bawal judgment ah. Ah,
Oy, lapas na dito. Hoy! Ano Ay. sa wa malay ba yung oras ay? Oy. Ha? Daghan pa ba kog kuan? Daghan pa ba kog Angry Bird sa politika gilang ugma lang Oh, ato ni kuan yes. ugma kay daghan Ugma, ugma, nagnatigom. ugma. Hantod Yeah. ni kuan. Ako po, namo ko yung mga natigom. Hantod pa ni Disyembre. Ako po, daghan po kong natigom. Daghan. But, Diri yeah, sa national ug local, national ug local ako. so, yan. Mm. Mayor, Vice Mayor Like, narabot listener nimo, Mm. part of the team sa June Jets production. Aha. Ah, ito mo kung si Neil, may usa nga nagsunod-sunod sa ni Rama, si Neil. Sabi ng usa ka staff ni Si June Neil Jets. ang kaning gamayon nga sige. tao, no? Gamayon nga gamay. tao. Gamay tao nga, bungo 2022 Bumot din. sad. Bumot. Nga bungo din. May sa naman na mo MC sa Ano? may sa may smash. Ang Mo kuan sa may. buo na tingog yan, pero ikaw man kiay na. Anyway, mumotor po na. Okay. Big bike po na nga, oy. Big bike sad ha, big bike. Big bike. Nga, di siya pwede kamay. Oy, kay mahugno tong kamay. Dati stop dun dito. Sunod niya ako. Sabi niya, ikaw din na magsunod-sunod. Iniguman ni Duterte. Sabi siya, di. Tapos, gilibak na, nasloyo. Ay, nako. Urag wa gid naghibaw nga usara mig gisakyan. Mo na. Kao man ang Charone. Mo na. Correct. Ay, Charone, get well soon. You're being well. You're getting better and better every day. Nagkaayaw naman si Charoni, Ay, di ba? yes. Getting better and better. Nakarakit na. Wapoy. Ha? Urag wala. Rakit mo eh. Rakit na day. Ito ko no eh. Murang na ko no. Yeah. Pero di pa kayo siguro ko, di pa kuan, di pa bugat kay nga mga kuan ba. Oh. And to your best friend, awa na ron, ni time in na ron. Awa na day, wa man di trabaho ron. Ma'am baby borbor. Ni time. Wa man. Wa na lang, wa man di trabaho ron. Ma'am baby, congratulations to you. Aha. Masters in Public Administration, graduate. Oy, MPA. MPA ito. Maunta na akong kuwaon, but soon. So, and that's MPA 2 years. That's just 2 years. So, maybe next year. And after 1 year ko pa huway, or 2 years guro. Gusto kayo. Public administrator na din. Who will administer the public in a town in Northern Cebu. Okay. Uy, kumusta ang pistas lasyon? Wa man ko kaadto eh. Nawa masunahuna na po Mr. President. Oy. Nawa masunahuna na ko kay Ikaw na June pa dito. pagka hapon ana diha ko sa Talamban o sa Mandawi, no? Pagka hapon ni uli pa man ko. Nya nakauli ko mga alas 5 naman siguro. Nya igo unaabot Mr. President ni text tumigo. Usus Ginoo. May pawa na lang kung lakaw. Ni diretso na lang ako. Sakto ra pud gawa ka ni Apas. Badugay kag abot. Pwede tapi ka? Traffic kayo because na ay trailer po nga ning babag. Oy, ka-timing ko niya. Ma-message siya mo. Dag ko na timing. Di napita. Di na siguro kakaagi kay ari mga kanuman if ever. There is iskina Paknaan. Mandawi. Kanang gikan kag Paknaan mo left ka pa dog Pacific Mall. Sus Mike. Diya gistay tayan. Diya. Doon Dili, sa tayan. wala makabutayan. Nag-block gyud siya. Gyud siya. Sus. Tapos yung Consolation bound naging 4 lanes. Naging 4 lanes. Okay. Ang kining Pacific Mall bound naging 1 lane. And, di naman nila kuha gituod balik sa estina. Para maluag-luag ba kasi lisod naman og ano. Maglisod naman sa bira tungod sa mga sakyanan nga naa didto, uot na kayo kasi it was the team na nag but di naman madagto gituod na lagbalik sa esquina. Gituod lang. Para Dili gituod na lang gituod. Gituod. Tapos nag-abot man itong gob. Na traffic sa reka gob ko. Ikaw na Padong sa legislasyon. Gaabot pa dito. Ikaw na sad.
Ah, anyway, sige lang. But happy Fiesta Consolacion. Belated. Mm. Maraming naghikay. But, Mm. of course, kasagaran taga dito, Mm. so, happy Fiesta sa inyo. At least, nabalik-balik na gamay. Minus man po ng Mm. kaso sa Lasyon ron. And Mm. minus ang kaso sa Uy, pero province. mo niya akong nakuha, Mr. President, since kung kag-COVID, ha? Gahapon sa usa ka mall diri nga nag-sale, has kang grabihan nas tao, Mr. President. Unya ang nako yung nakitaan, mga bata, pwede na ganang bata kay gitugtan mga bata makasuod sa mall. Yes. Nasamutan pa nga nag-sale unya trick or treat. Sus. Kumate kuyawa ning kuanay. Nya daghang bata wa mag face mask. Oh. Oh. Oh, dunay kuan ha, dunay mga dunay nakakita og kanang kana bitong magda og bata, Mr. President, nga sila nga maginikanan wa pa ma-fully vaccinated. Oh. Pero naagihigayon nga way inspection, Mr. President, sa what? Vaccine. Vaccine card, no? Bisag nagdaa kag bata. Naa. Daghan. And, Mm. ano yan? Susang. Yan. Unya usas ako nakita gahapon basta daghan ng iro. Oh. Kina Wala mo dala blo. Wala yun, nagmahay to kuha na mo dito. Mui kag mga ako iyap iro gapon katulad nakita na ko atong oras ha. Mui kag mga gatos siguro, Mr. President. Naa ato nga mall. Murag ang Nag-trick mga or treat tao. sa kunong mga ero. Oh, murag nga ape. Murag ko tanaw, no? Murag ang mga tao gahapon nakabuhi squadra. Oh. Mga bata gahapon murag naka buhi gi kasigot. After pila ka days, what ka ba? Musaka, Mo na kabalakan bitaw na to, Mr. President. Kuan lang yun kanang sa tawag ani kanang protocol lang gyapon ta. Tuman lang gyapon ta sa protocol kay kung kumpiyansa gud kuan gyud. Nagi na kung chance nga mo saka balik ang naot dili ha. Not dili. But, yan, yung mga bata gitugtan sa mall. But, ang simbahan, Mao na. Hangtod karon 30% lang gyapon pila man na. Oh, no mga 30, bata, bawal gyapon. Kasi, may Nya mga... ang makasuod 30% lang gyapon. yes. Or daghan na. Daghanay. Daghan na, no? Daghanay. Ito, ngano gipugan ng simbahan tao, no? Actually, wala man na sila kasi separation of church and state. There is... Pero nito man biyang simbahan yung lagda sa Mr. President. Tuman. Tuman, eh. Hopefully that the Archdiocese will issue an order also that will allow kids. Kasi Pwede. if Di, Santo Niño pwede naman. Santo Niño pwede na. Basta bakunado ang kuyog nila. Oo. And ano din, may mga kaslunon na may mga anak na naipapaso na kasi bawal gipapaso ang bata sa simbahan eh. And here they are, pwede sa mga mall na mas dugay ang exposure. Mogit. And itong simbahan anyway, we'll just wait for the order, but he's good kag bakunado. There is a fast food chain here in Lahog. Ano naman? Mga vaccination card, Okay. mga og ID, kulupig pa bang airport ninyo bay? And pasulubon kag face shield. Face mask, Fast face food shield. chain, fast food chain. And when you get inside, magbuot pag asa ka mulingkod. Diyos mayo. Ang tangon man ini mong face shield rigsod. Lupig mag airport. Please be considerate next time. Mao. Ano yan? Humanitarian and unsa man ang agency nimo. Ikaw gwardiyaha ka, pasalamat ka simbahan tong kuyo gato. Be good next time or else. Okay. Anyway. Nagpara ba ni? Sobra pa sagpa. At ano lang yan?
we have to follow, but Ah, please be courteous next time. mao. Mao. We understand your but be courteous. Eh Mm. makabuot ka sa bubuot ka lingkod. Mao gyud. Ah, lo ayun. So anyway, yan. So marami man tayong pondo. Daghan pa ano ron kasi wa may mang time inog alas 8. Ah. So you better rest naman ko daghan pa daghan pa ipabilin. Daghan pa minog libak. Ugma na. Ugma ang uban. Ugma Ugma na. ang uban. Ah, So tomorrow na din. Kasi okay. ang uban di pa man mosud ugma. Oo, na may uban maghaliday pa. Maghaliday kuno hay. Oo. Ano ang uban mag-sick leave, automatic man Mm. 14 days. Sick leave ka, di Give, 14. So Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Long weekend, pag-adlaw. long weekend man Grabe ha. Grabe Dahog ha. ko rin ang murag long weekend. So, ayan. Ano yan? That is your inyo po ng right kung gusto magdugay. But, No. be safe if ever wherever you are. O ligo Mm. mong dagat, sa Mm. bukid or laag. Please protect yourself. We Okay. are nearing the goal of no active cases. Pila 5 kagway namatay gahapon pa No. positive. And yeah, only 20 in the whole island. Only Mm. 20 new cases. Tulo Cebu City, duha Lapu-Lapu, duha Mandaue, 13 province. Mm. So I hope it will get lower, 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 lower until it will be zero. Oh, Until wala na. indot. Sama na mo ron, nawa Mm. na po yung oras. Mm. So, till tomorrow sa atong Okay. Angry Bird Report. So, till tomorrow, JP. Enjoy your November Okay. 1. Okay. Magandang umaga po. Maraming salamat. Daghang salamat kayo Mr. President Rudy Duterte o nga kaubanan mga kasibya. Dini ato tapuson la edisyon sa atong tulumanon sa Sibya TV balita sa alas 7 ng bahin atong kauban si Roy Racasa. Kadong bahin atong kauban na si Presidente Rudy Duterte o nga kaubanan. Sa ngalan sa itong kaubanan ng Sibya TV, ako si June Perez. May butag mga kasibya. Hangtod ugma.